Health News. Sa kasika sa panglawas, trigger sa paghubag sa sinusitis. Suginlanta ni katropang Ana May Perez. Usa sa mga kasagarang sakit nga giatubang sa daghang Pilipino mao ang sinusitis nga usa ka kondisyon diin maghubag ang sinus tungod sa impeksyon, sipon o allergy. Sumala sa mga health experts, ang sinusitis mahimong magpakita og mga sintomas sama sa baradong ilong, labad sa ulo, kasakit sa naong ilabi na sa palibot sa mata ug aping, sipon ug usahay hilana. Sa ubang kaso, makasinati usab ang pasyente ug kakapoy o pagkawala sa gana sa pagkaon. Gipasabot sa mga doktor nga ang sinusitis mahimong acute o chronic. Ang acute sinusitis kasagaran molungtad lamang og pila ka adlaw hangtod duha ka semana. Samtang ang chronic sinusitis molungtad og sobra pa sa 3 ka bulan ug magkinahanglan og dugang nga pagtambal. Lakip sa mga hinungdan niini mao ang viral infections sama sa sipon, bacterial infections, allergy ug polusyon sa hangin. Ang pag-usab-usab sa panahon ug kakulang sa resistensya sa lawas mahimo usab makadugang sa risgo. Girekomendar sa mga eksperto ang pag-inom og igo nga tubig, pagpahulay ug paggamit og tangba nga gireseta sa doktor aron maibanan ang sintomas. Importante usab ang paglikay sa abog, aso ug uban pang irritants nga makapagrabe sa kondisyon. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi imong adlaw nga ligon og batasan ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa Regiosang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express. Balita